atong dapiton ang atong mga kagalahan, mga kaigsuonan, mga televiewers, ining takna alang sa takna sa pagtuon o kita magpasalamat sa Ginoo pinagi sa pagampo. Salamat amahan sa imong pribilehiyo gihatag kanamo nga kami makapadayon sa pagtuon sa imong pulong pinagi ning programa. Nalangin niya matago sa kanamo ang mga makigalahan sa ilang mga panimalay, televiewers o nagkaninlain nga lugar. Himo ang among pagtuon karon maghatag og pagtubo sa among Kristohanon nga pagkinabuhi. Salamat nga ikaw nagatubag sa pagampo sa ngalan ni Ginoong Manluluwas. Amen. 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 Pastor Sam, Ma'am Pinky, atong dapiton pag-usab, i-welcome atong mga televiewers. Ladies first. Sa gihapon, greetings to all our brethren and friends sa tanang mga dapit dinhi sa Luzon, Visayas ug Mindanao, labi na usab sa gawa sa atong nasod. Ang ato sa mga pagpanambaya sa tanan, Happy Sabbath mga kaigsuonan sa ato mga Sabbath School teachers, sa mga kaigsuonan nato sa iglesia, o sa ato nga mga tigpaminaw sa radyo, bisan pa sa nagasunod sa takna sa pagtuon diri sa television. Ginaot nga anaa na usab tay mapupo nga mga pagtulunan og prinsipyo nga mahatod nato sa uban og makaandam sa pagbalik sa Ginoo. Amen. Ang atong leksyon gapadayag sa usa ka binuhat sa Dios. Kanyadtong panahon mo si Jonas. Jonah. Og atong tanawon og unsa ang pagkinabuhi ni Jonah ngano nga nahimo sa instrumento sa Ginoo. Ato day larawan ang personalidad ni Jonah. Pastor? Si Jonah, bantugan siya nga manalagna, maminatud-on sa Ginoo. Dili gayud ingon nato ma-compare ang iyang pagkaluyal sa Ginoo, no? Yeah. He was a humble man, a teachable man, and also a professional prophet, Pastor. Yeah. Pero napo giingon din nga may apan gyapon si Jonas kay gitawag mo siya rebellious. Kay ning tipas man siya sa sugo sa Ginoo padtuon sa Nineve dito siya. Later on na siguro Ma'am Pinky, no? Pero ang ato nga posible man di Ma'am Pinky nga bisig sa atong kapanahonan karon, bisan ang tao sa ka-faithful bantugan sa pag-alagad sa Ginoo, may puruhan that later on medyo mo Sunod siya. o mulaylo siya ba sa iyang human as we are, no? So bisan unsa kaisog siguro sa tao na agi panahon nga mahadlok po siguro siya. Yeah. So dili tanan nga tinaw sa Dios sa ilang pag-response sa mando sa Ginoo. No, adunay nagkalinlain nga pamagi. Tungod kay aduna po nagkalinlain nga rason. Sa kinabuhi ni Jonas, ato hinumduman nga taliwala sa iyang pagkaluyal ngadto sa Dios, pagka-obedient, pagka-teachable, courageous siya. Pero sa pagmando sa Ginoo nga walihi ang Ninive, kay og dili sila mawalihan, sila laglagon. No? Pero kana nga mando sa Ginoo kang Jonas, ado daw tanawon ka nang anggulo. Unsa may reaksyon ni Jonas? Ako una, Pastor. Firstly, sa ato nga mga televiewers, ato tan-awon ang background sa, no? Please remember, sama sa kang captain na aman kaniadto nga nagdumala sila under actually sa Assyria ang Israel niya ng kapanahonan, no? Of which tungod sa ingon nato pagkadili matinuon sa Israel, wala sila nagsunod sa giingon sa Ginoo, gitugutan sa Ginoo nga gamhan sila sa mas gamhanan nga mga nasod nga dili hinuon magtotoo sa Ginoo. Sila hinuon nga mga magtotoo sa Ginoo, nahimo na silang ilalom sa pagdumala sa mga gamhanan. Now ang Assyria ining kapanahunan aduna siya mga sentro nga mga syudad nga sa diin gikahadlukan sa tanan. Ang Assyria mga tao nga nagatuo sa daghan nga mga Dios-Dios. Yeah. Okay? Dayon sila ang nagdumala karon sa mga palibot nga mga ginharian apil sa Israel. Now ang manalagna karon do nga aduna sila'y espirituhanon nga kagawasan sa pagsimba didto, nakita sa Ginoo ang kasalanan nila
gisultihan si Jonas. Walihi dito, perhaps for the last chance, Pastor. No? Ang buti mo ipasabot ang Ninive, dili Oh, ang Assyria. ang Nineveh is the capital of the Assyrian Empire niya ng kapanahonan. Siguro sa mga scholars ilang gi-estimate ang mga tao dito sa unang kapanahonan, Ma'am Pinky, dili mo ubos sa mga 100,000 ang tao ni ana ang population, no? Not less than that, no? Mahimo nga 200, 300. And that is a very, very big city. Sa ilang kapanahonan, dili ka na nimo ma-imagine sa ilang kapanahonan. Unya, they are known to be fierce, to be brutal, and to be ungodly. Karon here comes usa ka dong Sulugon sa masinulundon Ginoo. sa Ginoo, sulugoon sa Ginoo, giingnan sa Ginoo nga didto ka muwali. Ito ka sa Ninive. Oh, Ninive kung sa ato nga panahon karon. Siguro paadtuon ka dito sa karon modern Syria, Pastor. Syria or sa Iraq. Sa Iraq, O dito ka pawalihon sa Sa Afghanistan. Sudan. Sa Sudan. Pakistan. Ana. Oh, Pakistan. Dili basta-basta ang critical kaayo ang mga area ba? Hadlukan po siguro ta. Ambot lang ka. Unsa ka, ano? Ang uban nga mga leaders, maghimo sila joke-joke. Oh. Adto ka dito, magdaladaan og nitbag. Oh, Mga joke-joke nila na. Oh. Sa ato pa, nagahulagway sa makatalagmanon nga lugar. Ingon pa sa uban sa ilalom nga ambot Ma'am Pinky sa inyo riit nga lugar makasabot ka ni ana mariit nga lugar Mariit. kana bang delikado nga lugar. Mariit. Sa mana nga. Mariit. Mariit nga. Ilonggo na. nga lalom kana nga hiligay nun. Pero apil ka gapon sa mga sugbuhan nun. Oh. Pero nining bahin na, Pastor, sa panglantaw ni Jonah sa Ninive, Jonas. sa paggamangtas sa mga tao, Mm. no, sa ngalan nga siya tao sa Dios. Paghulagway niya sa mao nga mando, no? Murag nakatag siya kalisang. Now, unsa kay hunahuna ni Jonas nga ang iyang direksyon kangay ba sa parabola sa magsuon nga Oo. giingnan sa amahan nga adto ka sa uma. Oh. Ingon sa oo. Oh. Pero Pero wala di ay. wala di ay. No? Yan ang mga sistema ba? Oh. So, ang direksyon ni Jonas, imbes nga mo adto dito, minsan kay siya og barko. Marco. Oh, barko. Actually, ang Nineveh sa iyang lugar paingon sa sidlakan sa east, Pastor, no? oo. Pero dito siya na ipaingon sa kasadpan. Pikas. Sa pikas. Oh. Dili ka to Nahadlok siya. tinuyuan ka to niya or Sa akong pagsabot Ha? na Pastor, ang sugo ba sa Ginoo ba? Later on naka-realize siya nga karon hukman sa Ginoo after ana maluwason na bang gyapon kay maluluyon man ang Ginoo. Yeah. So usa po na siya ang yunahon na. Ay katupong giingon ni Pastor Pagunsan ganina nga anong maadto man ko anong lugar nga brutal kay ng mga Brutal. tao diha kanang ang political Situation. nila kuan komunista kay totalitarian god. Oo. Oh, absolute power sa society. so sa kinabuhi ni Jonas naghari ang tawhanon. Tawanon nga kahadlok. Tawhanon nga pagduha-duha. kahadlok. Oh, Nga nawala ang iyang pagsalig ngadto sa Ginoo. Diyos. Oh. Dugang pa ni ana, Pastor, siguro si Jonas pod bisan pang gawali siya, pero tungod kay nailalom magud sila sa pagdumala sa Assyria. I'm pretty sure that they are paying tribute, no? Ang ilang hari ga hatag og buwis dito sa Assyria. Siguro ang iya pong handom kay kaaway man ni nila, pasag din na nga laglagon na sa Ginoo, mas maayo gani na, no? Nga laglagon sa Ginoo. So malipay siya sa tawhanon nga point of view. Nga at least makapanimalos na gyud ka kay mao may nag hari-hari nila sa ilang kapanahonan. So maayo na lang nga mao nay mahitabo nila. Oh, Yeah. but Kini- ang Ginoo dili Kinabulo, man di ay ingon ana. nagapakita sa kabalaka sa Dios sa kaluwasan sa mga tao. Yeah, oo. Dito. Nabisag unsa sila kadautan, ang Dios nagahatag og bili sa ilang kinabuhi. Yeah. Oh. Nga nagahimo po siya pamaagi nga sila makabaton og kaluwasan. Pinagi siya alagad. Sa laing bahin, ang alagad sa Dios nga gisugo gusto siya mo ikyas sa maong katungdanan. Oh, sa iyang responsibilidad.
posible na nga matabo sa atong kapanahonan karon nga ang atong responsibilidad katungdanan nga DPL sa Ginoo payon sa go and make disciples. Oh. O nya wala na to gihimo no pagtalikod sa maong moral obligation. Yeah, correct. Oh. No, ang punto dire nga bisan di ay unsa ka pamaagi sa tao paglikay sa Ginoo, ang Dios adunay pamaagi. Mo overall ang Ginoo, pastor. Oh, mo overall ang Ginoo. Kay nining bahin na kay Hunas, ang direksyon niya sukwahe eh. Oh. Oh. Going to west siya. Oh. Nga iyang mission to sa east. Oh. May buntod ba din nga nakapasibot po nako ba kay self-willed bang guni siya ang description diri and rebellious. Ugaling kay teachable siya, unya obedient, loyal to God, courageous and believer in prayer. But he was also narrow-minded, selfish and vindictive. Umo ni akong akuan nga usahay baski sa letter O naman ang application no. So sa kinabuhi ni Hunas ba makita nato nga naagihapon ang paghunahuna nga selfish ba siya ba? Ang Yeah, iyang gunahuna sa iyang nga kaugalingon. murag sa iyang kaugalingon Okay. ra. Yeah, of course. Oh. Na ginatawag nga comfort zone. Oh, nganong madto man ko ng lugar nga okay naman ko dire. Oh. So Wala siya. Dayon ang uban ang usapod ka point siguro diri pastor nga siguro ipasukip nato nga do pwede mahimo ka na sa Ginoo nga di na siya magpadala dito kay gamhanan man Ginoo siya magakontrol sa tanan So, bahala pero ng Diyos naapoy ginahimo niya nga instrumento nga ipadala dito at least aron nga mapahibalo ang mga katawan mao gyapon siguro sa ato nga kita mga kaigsunan, mga kaigalaan sa ating paminaw nato sa radyo, ato himuon ang ato nga mga katungdanan nga sa pagwali sa maayong balita. Bisag asa kita. Ingon pa ni Pablo kang Timoteo, may panahon sa panahon may kahigayunan kag wala no in season or out of season. Panahon man sa ting tugnaw mampingki, panahon man sa tingulan, panahon man sa ting init, panahon man sa lisod kayo nga panahon. So may panahon ta wala. So it is our mission to do such, no? Pero dinhi ang kinabuhi ni Hunas as a missionary kay Ginoo missionary man God, gusto pod sa Ginoo nga kita tanan mahimo nga missionary. Oh, mao po na siya. Adunay ang gulo sa kinabuhi ni Jonas nga angay lig-unon sa Ginoo. Nga sayang actuations nakita sa Dios na. O ngano nga siya gisugo. No? Tungod kay si Jonas angay pod ma-refine. Yeah, okay. May pagka-rough si Jonas. Tungod adunay positive and negative sa iyang life. So nining bahina gusto siya mo ikya sa Ginoo, pero ang Ginoo adunay siya daghang pamaagi. Hamak mo ang pagsakay niya nga daan dito sa barko. Wat damha nga Nagbagyo. Grabe na. Nagbagyo. Pero ang kanindo dito kay sa maong pagbagyo narealisar ni Jonas nga siya ang hinungdan. No? Nasayod gid siya. Nasayod siya nga siya ang hinungdan. Nga siya hinungdan. nakoy nakuha nga leksyon ani ba? Compare na to kang Little Maid o kang Hunas. Si Little Maid katong sulugoon nga bata nga babae, naa siya sa gitawag gihapon og uncomfort zone. Pero positive thinker siya. She had all the willingness to share Yeah. the good news of being healed through a prophet. Kini si Jonas, mao gyapon na siya sa comfort zone, but ang iyang reaction, response sa Ginoo, dili siya ganahan mo biya sa iyang comfort zone. So murag ingon ana pod kita karon ba nga dunay tinawag kay kining missionary being called ba? Yeah. Kay dili man ka mag-apply ana, gitawag man ka sa Ginoo. Nayo ba nato nga murag mawala ang spirit of sacrifice because of the comfort zone. Oh, okay. Tama. So mo nang gileksyon sa Ginoo si Jonas. Kay unsa ba ni si Jonas nga niadto man sa west sa kasadpan. Oh, So may pud ang Ginoo kay kipahimutang pud siya didto sa pero dako nga grabe isda. na nga pagsulay mampingki una-una nakasulay na ba kag sakay sa barko nga nagbagyo? Ay kasulay na magsuka-suka ka. Unya, dili basta-basta na ba? Sa akong pagtuon ani, kato nga panahon, it was no time for typhoon or storm. Sa ilang paglayag. Normal kato. Oh. Pero nganong nagbagyo man. Mao na diya. So si Jonas mismo nasayod na siya, ako gihinungdan ani. Of course, ang story na makuha na nato sa atong mga televiewers nga tigpaminaw diya sa radyo nga nagkastlat sila. And then,
sa kadaghan nila dito nganong sa iya pagyud na natunong. Sa ato pa siya gyud hinungdan. Oh, mo to imagine ka ni ana nga ikaw ang hinungdan. Katong mga tao dito ba, nga nagsakay, ang They kahibulong were po idolaters, pastor. Idolaters Sila to sila. tinungo sa Ginoo. pero nahibulong sila. Yan naman, idolaters manggod, na manggoy panghuna-huna nga kanang curse bitaw. Gitunglo sila tungod sa something. Oh. So adunay tao gyud diha nga naghatag og dimala sa ilaha. Oh, kana, oh. So, moto Tinuod siya. kana siya, oh. Oh, so siya kato siya ang pagbunot niya moto siya. Oh, so ang mirakulo dire nga ang pagluwas sa Ginoo agang Honas dito sa maong sakayan. O nya sa diha nga gitambog siya, gitukob man siya sa dako nga isda. Apan ang mirakulo, miracle gyapon diya nga kahimtang tungod kay pila ka adlaw? 3 3 days. adlaw. 3 days. Three And 3 nights. nights. Oh, dito siya. Pero 3 days and 3 ang nights. akong napamalandong bakay, ang kahimtanggod ni Honas, imong makita nga ang Ginoo nagagamit niya nga duha ka purpose. Gitutod siya paingon sa Tarsus, pero nahimo siyang instrumento sa pagsangyaw o sa paghimaya sa Ginoo nga kining mga tao nga dito mga krus sa sakayan nakatuo hinuon nga naay Dios. Yeah, correct. Before So, siya na gitambog dito sa dagat aron pod maluwas sa ilang kinabuhi. Di ba nagayon sila, oy mutuo ta aning Ginoo ni Jonas kay siya good gamanan. So after that, murag 2 birds and 1 balit ba? Okay. Good point Nga na siya. dito siya gipadulong pero ang Ginoo naghahimo og gyapon nga mapuslanon ka Jonas. Kay dito man siya nag-angkon man siya. May confession part gyapon si Jonas nga ako hinungdan, ako Okay, na lang ilabay. Yeah. Oh. So, all things work together for good gyapon, taliwala Good niya point ano, na no? siya. Good point. All things Now, work together samtang for good. gibalik sa Ginoo si Honas, gisuka man siya dito. Naghimo ni Honas ang mando, no? Pero pagkahuman niya na, adunay frustration. Ano, pastor, no? Adunay frustration sa iya. Very amazing kaayo ang record sa Bible. Kay kita nga mga preachers, lain-lain mo siguro, no? Sa culture siguro na siya. Pero sa ako nagikanayon, sa akong pagtuon sa kinabuhi ni Jonas, gusto magud nila nga sila good independent unta ba, but they were under the murag colonized bitaw sila, murag under gyud sila magud sa Assyria. So nagwali na siya dito. Pagwali niya karon kay dili sa katuo nga ang mga tao dito nga mga brutal, mga kriminal, mga fierce, wala nagakuan sa Ginoo, mahilig sa kahilayan. Pagwali noon niya, nagtuo pastor. Abo, grabe kayo na ba? Nanoo. Oh, karon kay nanoo na, he was expecting that God will continue on sa iya nga gisulti kaniya nga iyang laglagon ang Nineveh. Iyang laglagon. Karon kay ang mga tao na ginulsol man. So ang point sa ato siguro nga sa maayong balita nga in Christianity the greatest one of the greatest news sa ato o good news. Kay kung ang tao mamping kay bisag unsa ka kriminal, bisag unsa ka dautan, basta maginulsol, paminahon sa Ginoo, dawaton sa Ginoo. That's the So, good thing epektibo there. ra gihapon ang pagministeryo ni Jonas. Okay. Kay iya mang napakausab ang ilang mga hunahuna o pagbati na ginulso sila. So, in that point, he was a very effective missionary. He was effective, but personally, he was discouraged. Yeah. Oh, nga naman. Kay he was thinking that the Lord will condemn and will judge these people. Hukman sa Ginoo sila, mag-ingon ta paghukom gani, laglagon sa Ginoo. Pero nakuan man, nausab man. Nausab, wala na hinoon gi kuan sa Ginoo. So siya na hinoon dito ang nagproblema, nag-question na siya. He was doubting the Lord. Unsa man ni siya, reluctant missionary si Jonas, and then unsa nga missionary ni? Problema ni Honas kay ang iyang kaugalingon yang gihuna-huna. Okay. Dili katong mando sa Ginoo. Nga gusto ra siyang siya maluwas. Oh. Kay mao na imong iwali. Dili hayang atong kaugalingon. Una siya. So sa personalidad ni Jonas, murag na ay pagka Self-centered. self-centered siya dito. So dili ni maayo nga kinaya. Although nga it was permitted by God aron nga kakuhaan na pud nato og leksyon. Og leksyon, oh. Leksyon. Atong ma-aplikar sa atong kapanahonan Sa karon. atong no. Nga usahay mahimo kitang Jonas, no? Pero
tugutan man sa Ginoo nga atong pagkahunas usahay may tabo. Apan sa loyo niya na ang Dios no nag-alalay pud kanato. Yeah, Nga okay. mabalik kita sa eksakto nga agi. Nga atong pagkadili matinuohon no mabugna ngadto sa pagkamatinuohon ngadto sa Dios. Nga ato gyud sa mailagid siya nga ang gisulti sa Dios kung gyud na siya gahom sa bag-o sa bisag unsa nga tao makasasala no mo nang gisulti sa Isaias 1 bersikulo 18 Yeah, oh. come to me no bisag yung mga sala mapula mahimong maputi sama sa balahibo sa karnero. So buti pa sabot ang Ginoo diri may kabalakas siya sa kaluwasan sa tanan nga tao ining kalibutan na unsa man ang kahimtang ug mogamit siya mga moderno nga tao karon kapanahon nato alang ining ang katuyuan. So magpasalamat kita nga sa kaagi ni Hunas no adunay mga frustration sa iya ha inga na pod ang kinabuhi sa missionary aduna tay mga frustration sa atong kinabuhi apan lig-unon lang nato ang pagsalig ngadto sa Ginoo. One thing po nga gusto nako nga ikuan sa ato nga mga televiewers, sa ato nga mga listeners, mga kaigsuonan, mga kagilaan, nga ang Ginoo sa pagtawag niya sa matag usa kanato kay kita tanan basta nga nagtuo ta kang Ginoong Hesus na apil kita sa iyang iglesia na mahimo man kitang missionary pastor Ma'am Pinky. So as missionaries nagkalain-lain ang ato nga mga oportunidad near and far wherever we are dunay mga kaigsuonan nato nga naga-abroad sa Middle East no sa ang uban professionals ang uban technical sa ilang mga natun-an no sa mga skills nila. So didto pwede ta mahimong missionaries just like the little maid. But on the other hand kita pod nga mga nga mga missionary perhaps mga matawag nato pastor quote unquote lang professional missionary. Ingon nato ni ana nga gitawag gyud kay because many of us are really trained to become missionary. Pareho sa kang Hunas, he was actually a trained missionary, no? Pero despite of that nga dunay success ang ato nga pag misyonaryo, may mga frustrations o disappointments gyapon nato, no? But on his part, ang iya nakita, ang ako nakita sa ilang kapanahonan pastor, it's because perhaps due to the human factor ba nga gusto niya mag-revenge against the Assyrians, he was frustrated nga ang Ginoo nagluwas nila. He accepted the repentance. Og sa dinhi siguro atong ipasukip ang ato nga text karong nga semana sa Acts 10:34 to 35 nga si Peter kanayon, I now realize how true it is that God does not show favoritism but accepts from every nation the one who fears Him and does what is right. No? Sa ato pa, walay pabor ang Ginoo. Oh, kaniadto manggod ang Israel naguna-una nga sila gipaboran sa Ginoo kay sila mga katawan sa Ginoo. But salvation extends to everyone. Walay hintil, walay Hudiyo, walay babae, walay lalaki, walay ulipon, walay unsay tawag ani kaning gawasnon diha sa Ginoo. Ang tanan pareha sa iyang atubangan. So as far as salvation is concerned, ang Ginoo gusto niya nga ang tanan maluwas. Oh, kung kita'y pabuton, gusto siguro nato nga ang uban dili maapil. Siguro kay may mga kaaway kita. But God would like that everyone will share in His salvation nga gina-offer. Mao na siguro Ma'am Pinky, no, nga ang ato nga mga kuan I just don't know sa ato nga mga kaigsuonan, there are some times sa ato kinabuhi nga dunay gyud mga tao ba nga murag nasuko kita, siguro nagadumot kita mga kaigsuonan, prejudice kita, but they too like us are candidates for heaven. Na ako'y kuan ani kasumpay ba? Kini usahay nga murag gitawag kag chosen one, chosen people.
naay tendency nga mutubo nimo ang Garbo. pride. Okay. Oh. So sa kahimtang ni Jonas, naa siya sa pagbati nga anong i-extend pa man ang kaluwasan sa uban. That's why he was probably reluctant to do that. Oh, So, Oo mao na na nga. ang punto. Oo. Makarelate ko ba kay when we were called to serve in Africa, there were many negative comments. Why go to Africa? Oo. You will just die there, ana. Mm. Pero sa akong feeling as a missionary's wife, as a wife of a missionary, nakita nako nga it's better to die in action. Anyway, after all, mamatay man ta bisag asa. Good spirit na siya. Ang kanang teksto nga nag-ingon sa Matthew 10:30 is 39 ba na nga nag-ingon, he who wants to preserve his life will lose it. Yeah, And okay. he who wants to lose his life for my sake Oo. will find it. Find it. So that's something ba nga makaingon ko nga it's a matter of going and doing what God has commanded you and then sharing the gospel. Yeah. Ngadto sa So, mga tao nga walay tsansa nga makabati sa mensahe at the point in time nga you are being called. Yeah. So alang sa atong mga televiewers, atong ibilin ang panghuna-huna nga kitang tanan nga gitawag sa Ginoo, atong katungdanan is mahimong misyonaryo. Yeah. Dili na to gisulo ang kaluwasan, apan galamiton alang sa kaluwasan sa uban nga tao. Yeah. Ato lamang ligono atong pagsalig ngadto sa Dios nga kita malipayon mag-alagad ngadto sa Dios o ngadto sa katawhan usab, no? So ang Dios magapanalangin kanatong tanan ato ihatag ang lawak sa pag-awit. God alone can give you the peace of mind. Open your arms and feel the Amahan nga balaan, dagang salamat sa imong pagkuyog kanamo, panahon sa amo nga paghisgot sa kinabuhi ni Jonas sa pagtawag kaniya nga mahimong misyonaryo. Sama kanamong tanan nga nagatuo diha kanimo pinaagi ni Ginoong Hesus. Imo kaming gihimo nga mga missionaries na ining kalibutan aron sa pag-extend sa imong invitasyon sa tanan sa kinabuhi nga dayon o sa pagpuyo sa bagong langit o bagong yuta alang sa mga linuwas o mga matarong. Panalangin ni ang matag usa kanamo nga sa hagit sa kinabuhi amahan dili unta mawala ang among pagtuo diha kanimo apan o ginunoa ang matag usa kanamo mahimong tinuod nga mga missionary sa amo nga kinabuhi. Bisag asa kami nagatrabaho, bisag asa kami napahamutang sa among negosyo, sa pagpangempleyo, bisan mag-abroad o dinhi ba, bisag asa nga dapit sa tibuok kalibutan. Himuha lamang kami o Dios nga maminatud-on og tinuod nga misyonaryo nimo. Kay ang among handom nga kung mahumana ang tanan, ang among buhat, ikaw magabalik na sa ikaduha sa pagkuha kanamong tanan. Salamat kayo Ginoo sa imong pagtubag og ang tanan amo og ginapasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. And brings relief for every pain.